guys! Welcome back to my channel. And for today's video, actually, gisuggest na siya sa akong friend na cooking vlog ko nga related this season, which is Christmas. Hi Eds! Musta na ka? Hope you are doing good and take care and God bless sa imong family. See you soon! Anyway, ang akong lutoon ron is specialty. I don't know, basta permanent siya lutoon sa akong mama every na occasion. And syempre, every Pasko, di gina siya mawag guys. Mao ni siya ang pork hamonada. Leg part sa baboy. Mao na siya. But since wala man ko'y baboy dire, di magkuan na lang ko. Ako ay substitute is chicken legs. Mama! Feel na ko, lamit ako maluto ni mo. Mama, let's do shokugeki. Anyway guys, mapadyo ko iligo. Maligo ko rin, guman ako luto. And, yun na magdugay dahil. Mag-start na ta. Honey, though our friendship ceases.